man. Kinsa may tapulan, ang manugo o ang di magpasugo? Ang manugo. Kay kuan man, siya man ang manugo na mo sa kuan. Magkamutuman. Di man sad kuan kay siya dapat siya na lay mulihok. Para na ko ang manugo kay ug siya na lang ang mabuhat kaysa manugo siya. Nya kay di man po kamutuman. Aw, tapulan mo ko. Ang manugo, di siya like tuman, siyang sugo. Ang manugo mo'y tapulan. Kay sige siyag sugo, di mo barog siya kay ang iya isugo yan na lang iliho. Unya ang di magpasugo. Tapulan. Ang tapulan, ang katong nanugo. Kay kung di pa siya tapulan, dili siya manugo. Unya ang dili magpasugo. Ang dili magpasugo, kato siya kay wa may trabahoon aw dili siya mulihok. Ang manugo yun, ang may tapulan. Aw, kana siya nanugo kay tapulan, ang di mo pasugo, senyorita na, senyorito. Man!